wala siya mamatay. Ang ayan siyang pagadayo, ang ayan siyang bugyawan, ang ayan siyang pagkasayawan. Kay atong Diyos buhi kaayo, tungod sa iyang gugma niluwas taniya. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Walay gahom ang kaulaw, kay giluwas ta sa Ginoo. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Ambak sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Walay gahom ang kaulaw, kay giluwas ta sa Ginoo. Tuyok sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Mukabyot ko sa iyang presensya. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang atong Diyos buhi kaayo, wala siya mamatay. Ang ayan siyang pagadayo, ang ayan siyang bugyawan, ang ayan siyang pagkasayawan. Kay atong Diyos buhi kaayo, tungod sa iyang gugma giluwas taniya. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Walay gahom ang kaulaw, kay giluwas ta sa Ginoo. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Ambak sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Walay gahom ang kaulaw, kay giluwas ta sa Ginoo. Tuyok sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Mukabyot ko sa iyang presensya. Ambak sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Walay gahom ang kaulaw, kay giluwas ta sa Ginoo. Tuyok sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Mukabyot ko sa iyong presensya. Yes, Jesus, hallelujah. We glorify your holy name, Lord. Yes, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Salamat sa kahigayunan ngayon mong gihatag ka na mo, God. Hallelujah. Alang lamang kanimo, Diyos, ang among pagpasidumog, O God. Ang imong pangalan lamang, O Diyos, mo'y among pasidunggan, O God, sa tibuok namong kinabuhi, O God. Yes, Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. Amen. We glorify your holy name, Lord. Salamat, O God, sa kusog, sa tingog, O God, nga kami makadaig, makapasalamat, O God, sa imong buhing ngalan. Thank you, Jesus. We honor you, Lord. Hallelujah. Yes, Jesus. Hallelujah. Niining mga adlaw, gibayaw na mo ang imong pangalan, Ginoo. Tungod kay walay laing labaw nga ngalan, ang pangalan ni Kristo Jesus.
ug salamat Ginoo nga ikaw maglamdag kanamo pinagi sa balang Espiritu Santo. And I pray that the Spirit of God will hover in this place and open up all our minds, Father. Walay mga masalipdang mga butang tungod kay Ginoo, ikaw nga nagtudlo kanamo na magmaalamon kami. Magapadayon kami, ug nagampo ako Ginoo na dihugi ang imong pulong sa pangalan ni Kristo nga mo Dios. Amen. Mayong buntag. Ikaduhang Kronikas, chapter 35. 2 Chronicles, chapter 35. 1, 2, 3, and 4. Okay. Kining libro sa Kronikas, usa sa mga nagasulat niya ani mo si Ezra. Verse 1, Hosea celebrate the Passover to the Lord in Jerusalem. Kini si Hosea, nagasaulog sila sa ilang kapistahan nga gitawag Passover to the Lord didto sa Jerusalem. And the Passover lamb was slaughtered on the 14th day of the first month. Gihimo nila kini ang pagpang-ihaw sa ika-14 kadlaw, unang bulan. So ang atong unang bulan mao man ang Enero. Pero sa ila lahi dili Enero. Posible Abril. He appointed the priests to their duties and encouraged them in the service of the Lord. Naana siya'y gipang-assign na mauni ang inyong pagabuhaton didto sa templo, Lord's Temple. Verse 3. He said to the Levites, giingnan po niya ang mga Libihanon, who instructed all Israel and who had been consecrated to the Lord. Pinasahi kini mga taga-Libihanon. Mga taong pinasahi. Diin sila nasayod na sa mga pamaagi sa angay pagabuhaton sa Ginoo. Put the sacred ark in the temple that Solomon, son of David, king of Israel, built. It is not to be carried about on your shoulder. Now, serve the Lord your God and his people Israel. Verse 4. Prepare yourselves. Niingon siya, pangandami ang inyong mga kaugalingon. By families, in your divisions, according to the direction written by David, king of Israel, and by his son Solomon. Ang Ginoo magapanalangin siyang pulong. Dinhi sa 1 Corinthians chapter 3 aton usab na ablihan. Nagaingon ang 1 Corinthians chapter 3, don't you know that you yourselves are God's temple?
Nagaingon si Pablo na gipahinomdom niya nga ang tanang Kristohanon templo sa Dios. Mingon siya, wa ba kamo masayod nga kamo mauman ang templo sa Dios, and that God's Spirit lives in you. Iyon siya, kamo ang templo o ang Espiritu sa Dios anaa sa sulod kaninyo. Okay. So, klaro na ang giingon din sa ikaduhang Kronikas 35, na pangandami ang inyong kaugalingon sa verse 4. Balik ta sa 2 Chronicles chapter 35, verse 4. Prepare yourselves by families in your divisions, according to the direction written by David, king of Israel, and by his son Solomon. Sila kaniadto nagasubay gayud sila, sumala sa ilang naandan, gisubay gayud nila, gikan pa sa ginikanan nila na si David, hangtod sa iyang anak na si Solomon, ug ang tanang mga paagi gayud nga diniyos nga paagi. Okay. Mauni sila ang klase sa mga tao nga nagasunod gyud ug nakaila sila kung kinsa ang Dios nga ilang ginasimba ug ilang gialagaran. Mao gani nga niingon si Jesus, moabot ang adlaw, John chapter 4. Ito na pong tan-awon ang Ebanghelyo Juan. Okay. John chapter 4, okay, verse 21. Miingon si Jesus, tuo kanako, babae, moabot ang panahon nga kamo musimba sa amahan. Dili niining inyong gisimba sa bukid. Ingon siya din o sa Jerusalem. You Samaritan, kamong mga taga Samarianon, nagasimba sa wala gayod ninyo mailhi. Apan, kami, nakahibalo kami. We worship what we do know. Nakahibalo kami sa among gisimba. For salvation is from the Jew. Kay ang kaluwasan man God nagasukad sa mga Hudiyo. Mao nga ang masintro na niining panahon na mao gayud ang Israel. O gani halos ang tibuok kalibutan nagatutok na sa Israel karong panahon na. Doon na mga butang gipangbantayan, ilabi na sa mga Kristiyanos. Okay. Og miingon si Jesus, yet a time is coming and has now come when the true worshiper will worship the Father in spirit and in truth. For they are the kind of worshiper the Father seek. Ingon siya, mao kini ang gipangita sa akong langit ng amahan, ang tinuod gyud nga magsisimba. Diin sila magasimba pinaagi sa pagsimba, sa kamatuoran o sa pulong. Okay. Nagasimba diha sa espiritu o sa pulong, truth. For they are kind of worshipers the Father seeks. Ingon siya din God is a spirit and His worshiper must worship in spirit and in truth. Sumauni, balik sa 2 Chronicles chapter 35, dunay gisgutan diha ni Osias. Nagaingon siya, pangandam, prepare yourselves. Ingon siya, by families,
in your division according to the direction written by King David and to his son Solomon. Ingon siya ihanay, hanaya gayod ninyo. So sa ato pa, masabda na to dinhi, na agdunay pagpangandam. There's a preparation. Duha ka butang ang pagpangandam. Number 1 is worldly, o ang number 2 is heavenly preparation. Atong tanawon ang atong mga panahon karon. Makita nato na dinhi sa atong panahon karon ang mga tao moarag nabungol. Praise the Lord. Dili na kaayo sila musagop sa ilang madungog nga maong pulong. Ngano? Praise the Lord. Siguro moarag na immune na siguro sa kalisod sa panahon. Kaduha, moarag dili man good sayon nga moarag basahon nimo, paminawon nimo ang pulong kun wala gyud kay panahon nga moarag hatagan gyud nimo higayon sa taas-taas ka panahon sama sa atong ginahimo na mudulot gyud sa imong kasing-kasing. Kung labay ra sa ilang panghuna-huna, dili gyud magsilbi, dili magpulos. Mao na nga ang tao karon morag nabungol. Hallelujah. Okay. Atong tan-awon dinhi ang Mateo Kapitulo 6. Mateo chapter 6. Verse 33. Okay, daghan na kami memorize na ni ani. Nag-ingon siya dinhi, but seek first His kingdom and His righteousness. Mao ni ang problema. Inay unta ang tao muuna pagduol diha sa Ginoo aron ma-prepare niya ang worldly preparation, Ginoo gyud ang unahon. Ginoo, gani dili lang sa mga tao nga gitawag og mga unbeliever, daghan pa sa mga believer na mahikalimot sila ni ining bersikulo memoryado pero dili na nila mahinumduman. Mahikalimot sila ni ini. Memoryado. Wala sila malimot sa mga pulong, pero ang buti pasabot nako, mahikalimot sila na ang Ginoo nagpahinumdum, unaha gayud ninyo. Kay ni apatah ni ining kalibutana. Maugani nga ang tao lisod ni ining kalibutana kay ngano wala man sila makatunong, makaigo sa pamaagi sa kabubuton sa atong langit ng Amahan. Pagmata sa kabuntagon, wala na. Largo dayon siya kung siyang trabahoon, wala gyud niya maapil ang Ginoo niya ng adlaw sa iyang paningkamot. Mao, natuod man, makakuha man siya sa iyang panginahanglanon, pero kulang. Kung manubra man, walay satisfaction. Hallelujah! Kung kamoy pangutanon, siguro mingon mo, nalipay gid ko, pastor, nga, nakristuhanon ako. Amen. Okay, sumao ni. Nag-ingon si Jesus, kung kalibutanon man ang pagpangandam, kay nag-ingon man si Hosea, na prepare yourselves. Sa ito pa, there's a preparation. Duha ka pagpreparar. Una sa kalibutan. Walay tao nga wala gyud mangandoy og preparasyon ni ining kalibutana. Ang uban gani magkabangga-bangga na ug asa na sila manghulam tungod sa kalisod. Hangtod na gamiton na lang ang pagpamakak aron lang sila makahimo sa ilang pagabuhaton.
Hallelujah. Apan ang pulong sa Ginoo dili lisod, nagaingon siya, unaha lang ninyo ang gingharian sa Dios. Seek ye first the kingdom of God. Og ang ikaduhang unahon, dili lang ang Ginoo sa pagpangita sa gingharian, i-apply ang tinuod nga pagkinabuhi, pagkamatarong kay musunod ra kanang imong mga needs, ang imong mga basic needs. Musunod ra. Nag-ingon ang iyang pulong. Dili na kinahanglan na mamalandong kapag maayo, morag imuhan ng pamaagi ang matuman. Wa ka na pagsalig sa imong makaubad kay ikaw ray maayo mo plano na ay mas labi pang maayo ang Ginoo. Praise God. Atong palakpakan ng pulong sa Ginoo. Okay. Lucas chapter 10. Luke chapter 10. Okay, nindot ang pulong sa Ginoo, no? Diara. Verse 38. As Jesus and His disciples were on their way, nanglakaw sila, o didto sila miabot sa usa ka lugar where a woman named Martha. Ilang giadto si Marta, giablihan ng iyahang panimalay ug mipasulod kanila. 39. Duna siya igsuon nga si Maria. Ug kini si Maria walay lain na ginahimo ang paglingkod ra gyud at tubangan diha tungod sa tiilan sa Ginoo, ug nagapaabot ug nagapaminaw siya sa mga pulong nga isulti sa Ginoo. Verse 40, apan si Marta, okay, nagkapuliki, distracted. Nagkapuliki siya. Nagkapuliki siya, pinaagis sa mga butang o sa iyang pag-amuma sa iyang mga bisita. Og miduol siya kang Hesus og miingon, Ginoo, don't you care that my sister has left me to do the work by myself? Wa ba nimo hibantay, Ginoo, nga gipasagdahan ra ko niining ako igsuon? Palihog, Ginoo, isog ra man ang bayhana. Sultihi ra gud na siya nga tabangan ko. Kay kung ako'y musulti, ingon siya, ba, akong paminaw ni mo arag, mubanghag siguro. Ingon siya, sultihi ra gud. So, na siya. Simba na siya. Okay, padayon ta. Eyon siya, sultihi ragod ang ako igsuon, kay gipasagdahan ragod ko niya. Verse 41. Okay, nag-itlog ng manok ka ba? Martha, Martha, the Lord answered, you are worried and upset about many things. Ingon siya, Martha, Martha, nganong nagkasubo ka? Nganong nagkaguol ka? Ingon siya, nagkapuliki ka may tungod sa mga butang ni ining mga kalibutana. But only one thing is needed. Usa lang, Martha, ang gikinahanglan karon sa tao. Wow. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Iyon siya, only one thing is needed. Usa lang kabutang ang gikinahanglan. Mary has chosen and what is bitter, and it will not be taken away from her. Mauna, nga kung ang usa ka tao nga nag-focus sa pagpaminaw, ug iyang gibutang sulod siya kasing-kasing, ingon si Ginoong Hesus, dili na gayon ka na mawala pa. Pero kung nagaatubang nga wa gyud ka nagapaminaw, nga mas labing maayo pa, ug diha kaniya, dili na gayud kini mawala pa.
Praise God. Okay. Tanaw na to ang laing bahin sa libro sa Matthew chapter 22. Gisgutan mo na to ang pagpangandam. Matthew chapter 22. Malisod ang usa sa tao ang pagpangandam kung wa gayud siya'y madawdaw, wa gayud siya'y napundog na hipos nga mao ang pulong sa Ginoo. Okay, verse 1, Jesus spoke to them again in parables, saying, nisulti si Jesus og sambingay og nagaingon, the kingdom of heaven is like a king who prepared a wedding banquet for his son. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka hari nga nagaandam siya og usa ka dakong bangkite tungod og alang sa iyang anak. He sent his servants, nagsugo siya ang mga sulugoon to those who had been invited to the banquet to tell them to come. Iyang gisugo ang mga sulugoon nga pasultihan katong mga higala nga dali kamo dinhi. Apan unsay nahitabo sa ilang pagpangimbitar na malibad ang ilang gipag-imbitar. They refuse to come. Then he sent some more servant, nagpadala na usab siya lain na mga alagad, og miingon, sultihi kini sila, tell those who had been invited that I have prepared my dinner. Nakapangandam na ko. Alang sa panihapon. Okay, dinner. My oxen and fattened cattle had been butchered, giihaw na. Ang mga tambok nga mga baka, ingon siya giihaw na. And everything is ready. Come to the wedding banquet. Unsa man ni giandam dire? Okay. Dili gyud ni literal kay ang sambingay gyud na siya. Unsa ning giandam dire? Kaluwasan. Maminaw ka sa pulong sa Ginoo, praise the Lord. Ihatod yun ni sa kaluwasan. Maminaw gani ka sa pulong, praise the Lord, giandam, kapasayluan. Pasayluon ka sa tanan nga mga nahimong sala. Ang Ginoo mo pasaylo kanimo, pasayluon yun ka. Mao ni usa sa mga dagko nga mga giandam sa bangkite. Sa maong giingon kasal, wedding banquet. Okay. Apan kumusta? Wala gihapon sila magtagahad. They paid no attention and went off. Nanalikod hinoon sila, nanglakaw hinoon sila. Ang usa sa uma, ang usa sa iyang patigayon, ug ang uban na nagpanglutos sa iyang mga alagad. Tinuod na. Apan sa ilang gihimo, nataptapan ang tao kay ngano, wala man sila mudawat niini. Okay. Ingon ang iyang pulong, but they paid no attention and went off, one to his field, another to his business. Verse 6, the rest seized his servants, mistreated them, and killed them ng lutos. Verse 7, the king was enraged, nasuko. He sent his army and destroyed those murderers and burned their city. Verse 8, then he said to his servant, the wedding banquet is ready. Dugay na yung panahon. Kining wali sa Ebanghelyo, dugay ng panahon. Wa pata mga tao, giwali na. Mauni, na dugay na di ay gibalik-balik na ini. Kapila siya magpadala og mga alagad. Ang uban mintalikod, ang uban tuwa sa pamatigayon, ug ang uban nagapanglutos. Ug nagpadala siya og mga alagad aron mga kasundaluhan aron
sa paglaglag kanila. Ug human nagpadala na pud siya laing alagad aron sa pagpadayon sa maong ebanghelyo. Okay. So the wedding banquet is ready, but those I invited did not deserve to come. Oh, katong inyo nang ipang-imbitar, ayaw nang usba. Kay kadto sila, wala na. Kundili, panglakaw kamo sa bisan asang dapit o kadalanan, ingon siya didto, kutob sa inyong makita. Ingon siya, go to the street corners and invite to the banquet anyone you find. Bisan kinsa, kutob sa inyong makita. So the servants went out into the streets, gathered all the people they could find, both good and bad. Tinuod yun, no? Kay kining tawag sa Ginoo, makatestimonyo mangyod ang tao. Makaingon magyod, ako Hinuon dili gyud ko tanto grabe kadautan, pero salamat nga nakrasuhanon. Naapoy madunggan nimo, abi nimo Brad, grabe gyud ko kadautan. Mao ni good and bad. Praise the Lord. Good and bad. And the wedding hall was filled with guests. Napuno ang dapit sa bangkite. But when the king came in to see the guest, miadto ang hari aron tan-awon ang tanang mga bisita. He noticed a man there who was not wearing wedding clothes. Naisgutan na nako ni niadto miagi mga bulan. Na dunay kinaiyan nila nga kung imbitahon ka sa kasal, pag musulod ka na dito sa ilahang function, ug asa na sila, muilis yung ka. Labi nagninong og ninang, mas labing muilis yung ka. Kay naay giandam na bisti para isuot aron uniform ang tanan nga naa sa sulod. Uniform. Lahi din sa ato kayo, kung siya imong gisuot gikan sa balay, pag-abot nimo dito sa kasal, maura gihapon ang imong gisuot. Pero dito sa ilang panahon, maghukas yung ka, musuot yung kag ka ng ilang bisti para sa kasal. Suoton yun na nimo. Usa ka mulingkod dito sa dako nga lamisa. Nailhan nga dunay tao nakasulod nga wala magsulob o kining wedding clothes. Wala magsulob. Nailhan dayon siya. Praise the Lord, hallelujah. Og didto he noticed a man there who was not wearing a wedding clothes, na ay nagkabang. Verse 12, giduol sa hari. Ingon siya higala, migo. Nangutana siya. Giunsa man nimo pagsulod dinhi nga wala man kaniining uniformiha. Hallelujah. Giunsa man nimo pagsulod. Okay. So kining tawhana mo nito isgutan karon nganong nakasulod man siya. Sa tinuod lang walay tao nga wala gyud makadungog og Ginoo karon panahon na. Walay tao nga wala makadungog. Kining pagpreparar manggod mo problema. Ang gipili sa tao karon mas labing gipalabi niya ang worldly preparation kaysa heavenly preparation. Baliko nato sa una-una sa tao kung pangutanon mutuo ka ba Ginoo, mutuo. Pero sa diha na kung imong panidaan siya, ang dako gyud niya nga pangandoy ug pangandam dili ang Ginoo, kalibutan. Makita na nimo sa atong panahon karon. Kasagaran sa mga tao karon, naa sila nagapanguna-huna
ni ining yutaa. Pipila ra ang nangandam sa tinud-anay nga pagpangandam sa atong panahon. Sa tinuod lang na ba? Pipila ra. Kasagaran sa mga tao karon ang gihatagan lag priority. Wow. Ang pagpangandam, worldly preparation. Kung sa Ginoo, naaman pugoy Ginoo. Pero lisod na kayog biyaan na to ni Brad, kay ni apamanta sa lawas. Hallelujah. To God be the glory. Wala banta mangandak. Wala banta magaingon niya. Nag-amputa. Gamay na lang ang mga panahon, mga igsuon, na magpuyo ta ni ining yuta. Sa ako nang gihuna-huna, gamay na lang yun ang mga panahon. Ibalhin ta sa tinuod nga panahon. Ibalhin ta sa tinuod nga kalibutan. Kay kining kalibutan na dili pa ni mao ang dapit nga giandam sa atong langit ng Amahan. Gusto niya nga iuban kita niya sa dapit diin siya nagaandam alang kanako kanimo kanatong tanan. Dili ba malipay ka kung naa kay kauban? Malipay ka ba kung ikaw rin magpuyo? Tagsara siguro tao nga gusto magpuyo nga siya rin isa ning kalibutana. Mangimbitar pa mga dita, ubanta sa balay. Ihaw tag manok. Okay nga no, aron nga makasuro, lakay kauban, ubanta sa balay. Okay. Gulay tag kamunggay. O, di ba? Magluto tag manok. Unya, pakitaon tamog unsaon pagluto sa manok. Sagulan sa kamunggay nga walay huros-huros. Pikon rana. Ibutang sa kaldero, pabukali. Mas lami ang gulay, maapil ang palwa, lami ang sabaw. Unya inighuros nimo sa plato, maayong pagkahuros, maayog yung pagkahuros. Hungit sa baba. Huros ka na pod. Hungit sa baba. Gisulay man namo diri pero muarag di man to mamaong pagkakuan na to. Ambot ka ninyo uban dinhi basin nakasulay na ako kaagi ko. Kadtong akong kauban na pastor si Pastor Jis Ballesteros. Didto ko nakakaon og papait. Siya ra po'y nagtudlo nako. Papait, tai. Ang yan ako tayo, gikubos-kubos. Gipabukal niya. Bukal, pads, tarama pads. Limpyo ni. Iya din kong seminar. Ang kanding, dili mo kaon naghugaw. Sagbot, limpyo ni. Tambal, herbal. Ni kaon yung ko. Lami, mandi ay. Pads, nagbukal na pads, nagbukal na. Kita ka nagdagan ang kuan, ang iyang puti mo nang hugaw mo na itong anaon. Labay. Si Fransani, kamao siguro si Fransani na. Timplahan niya. Tilaway pads. Tilaw. Lami man din tayo. Hallelujah. Mauto'y nagtudo na ako na luto sig manok. Kuwag kamunggay, gibali rin dasok sa kaldero, pabuka. Sa tanawa pads, kaon. Kuna sa kamot daan, paghulos, wala gyud tukog mabilin, mandahon ra gyud, ano? Dahon ra gyud, hinduta diyo. Sulay mo. Hindi ko ulion niyang udto. Okay. Ang atong langitong Amahan, dako kayo gugma sa ato. Dili siya gusto nga nay usa nga mawala. Nasa Pedro, dili siya gusto nga nay usa nga mawala, kundi kitang tanan, makabaton sa pagbag-o sa kinabuhi, maghinulsol aron kita mahiuban di kaniya. Kay kung doon na kita pagpangandam ni ining yutaa, mas labaw nga priority,
nga mangandam kita sa Ginoo. Hallelujah. Wala makatestimonyo si J, no? Si G, wala. Okay. Naalagi, pero wala ka testimonyo. Oh. Oh, nasa si G diha. Na gani. Na gani. Ang nahitabo siyang papa, mahitabo pud natong tanan. Kay wa may tao nga mugamot ning yuta. Kitang tanan mo balik yun din sa yuta. Balik yuta. Lamang lang ang atong kalagog espiritu, dili ni mamatay, maog yun ni akong gikahibudngan. Kining lawas, nabuhi ni nga naman ni kaon manukanon, sudan. Pero ang atong kalagog espiritu, way kaon-kaon pulong rin giingon sa Ginoo. Nga nung nabuhi man ni, naglakaw-lakaw man di man ni mamatay. Hallelujah. Tanawa ra gyud ang Ginoo, no? Karon magkita ay pata. Oh. Mubalik na gani ning lawas sa tao, mubalik magyud. Ilhanan nga mubalik. Kaya ang tao magka-deteriorate man mag-anam-anam na gikan sa pagabata, batanon, ulitaw, dalaga. Unya pagmulapas nag-40, muabot ng 50, kunot-kunot na. Humo na ilahanan na mula bayrata. Mukunot na, labi nang mo sa 60, wala na. Muara na usahin na og-impacta. Bisa unsaon og pagwapa sa mga batanon pa, baga pag mga buhok inigsudlayn mo Sinaw kayo kay tanso ang pamada. Oh, ako pakitanso ko. Kay limpyo kayo ang ulo basta tanso. Limpyo. Unya, pinaliki skilidob. Hasta pakilay, ana-ana. Oh, pinaulbo-ulbo pa, Okay, ang sudlay so na pinana man, pinana ba? Morag, ana ba? Anak niya, isudlay pa, anak. Birah mo pa na, ulbo. Pag abot sa Beatles, wala na, gisudlay na pa yung subos. Anak na, uso-uso. Sa akong panahon sa una, kay kanang mag-ROTC pahakan magyug ka. Unya di na pwede paugmaan kay dagahan ang museo sa imo. Pahak. Oh, mura ka gihigtag umang ba? Paggupitan gyud nimo, paggupit. Karon lahi na kay tuyo ni upak litiringan pa. Margi kaog umang ang kilid lagi. Ay, salamat sa Ginoo. Mag-deteriorate ang tao. Sa dihang mo deteriorate na, mausab ng pamanit, mo na ilhanan na ang tao, mubalikay na sa yuta. Oh, mayo pag nag-edad pag mga 30, wala pa'y 40, kanab, hugot pa nagpanit, sinaw pa na. Pero mo 50 na, wala na, ang kilay manag-asa na balibo niyo, mubawag pag Hindi gawas nga mubawag, ang mga buhok, ambot nga naman yung buhok, no? Oh. Ang kulor sa agtang, maunay kulor din na siya babaw. Lagi. Kanang maupaw na, tanawa ko ng mga upaw. Ang kulor sa agtang, maurang kulor sa babaw. Oh. Marang mo ba? Oh. Niya ang mga babae, hinoon, wala giupaw sa babae, dili maupaw babae. Naanay ang mga pangutana, ngano nga ang babae, dili man maupaw, ang lalaki mo'y maupaw. Okay, ang lalaki, gikan sa yuta. Sige limpisa, maupaw na.
Pero ang babae, gikan sa kilid sa lalaki, tambok na. Gikuha sa Ginoo tambok mo'y gihimong babae. Mao nang dili gyud maupaw ang babae kay gikan sa tambok, ang lalaki gikan sa yuta, ang babae gikan sa tambok. Oh, mao nay akong study, gikan sa tambok ang babae. Hinuon na ay babaeng maupaw, nagsakit og tipos. Pero maayo na siya, mubalik na po nagturok. Mubaga. Pero ang lalaki, bisag wa patipusa. Maupaw gina siya. Di noon tanan. O, dili tanan na. Na ay mga kaliwat yung upaw. Bata pa, wa na buhok. Ay, praise God. So, ingon niya na ang Diyos, grabe ang Ginoo sa pagkapalangga, pagkahigugma. Mao nga kitang mga anak dapat makailata kung giunsa ta niya pag-atiman. I-prepare nato kanunay nga itong kaugalingon diha kanunay sa Ginoo. Wala ni magmatter kinsa ka, unsa ka. Wala magmatter ni. Ang tanaw sa Ginoo sa Proverbs chapter 22 verse 2, kitang tanan managsamara. Oh. Proverbs, bidaw tanaw tabi, 22. Proverbs 22, verse 2. Managsamara. 22. Rich and poor. Oh, managsamara lagi. The Lord is the maker of them all. Rich and poor have this in common. Managsamara. Walay gipalabi sa Ginoo. Kitang tanan managsamara. Mao na dunay pagpangandam. Ang gisgutan sa ikaduhang Kronikas, dunay pagpangandam. There's a preparation. Worldly and heavenly preparation. Hallelujah. So, ang kasagaran sa mga tao karon, ang ilahang gihunahuna, ang kalibutan. Kalibutan. Kay kalibutan man, mao nang giingon sa Biblia, daghan ang nalimbungan. Okay, Matthew, balik ta sa Matthew chapter 6. Ang Ginoo nag-encourage kanunay kanato. Verse 25, therefore I tell you, do not worry about your life. Ang Ginoo nag-ingon what you will eat or drink, ayaw gyud mo kabalaka o kaguol sa inyong kinabuhi, mahitungod sa inyong kanon og imnon, or about your body, bisan gani sa inyong panglawas. What you will wear sa inyong sinina, ingon siya, ayaw mo kabalaka. Kaya nako na nga magsulob mong sinina, nga dili mabaho. Amen? Kaya na niya. Is not like more important than food, and the body more important than clothes. Iyon siya sa verse 26. Look at the birds of the air. They do not sow or reap. Wala magpugas. Walay ani. O nagtigom sila sa ilang tigumanan. And yet, your heavenly Father feeds them. Walay pinugas, walay giani, pero tanawa ra, giunsa sila sa pag-atiman sa langit ng Amahan. Are you not much more valuable than they? Dili ba mas labaw pa man kamo kabililhon kaysa mga langgam? Verse 27, who of you by worrying can add a single hour to his life? Makapuno ka ba sa imong kinabuhi, pinaagi sa pagkabalaka? Uy, ingon siya, no. Makita nato din na kining verse 27, ang pagkabalaka is more harmful than helpful. Harm. Ang kabalaka is more harmful
harmful than helpful. So, ingon siya, makapuno ka ba? Sa imong kinabuhi, mapunan ba? Pinaagi sa pagkabalaka? Okay. Verse 31. Do not worry, so do not worry, saying, what shall we eat or what shall we drink? Tiaw mo na. Iyon siya, or what shall we wear? For the pagans run after all these things. Kay kuno ang mga pagano, ang mga taong walay Ginoo, mauni ang ilang mga ipangunahuna. Gani ang inyong langitong amahan knows that you need them. Nahibalo siya. Nga mukaon ka, muinom kag tubig, mubisti ka, nahibalo siya. Gitudluan ta niya sa insaktong butang, ingon siya, unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa langit o ang pagkamatarong, kay ang tanang mga butang igadugang ra kaninyo. Busa, ingon siya, therefore, do not worry about tomorrow. Ang nakulang nato ang pagpangita o kining pagkinabuhing matarong mo ginikulang. Nakulangan ta sa gingharian, nakulangan ta sa atong pagkinabuhi nga matarong mao na nga naagihapon kita sa kahimtang nga dili mao. Naanad naman tag kabalaka kay kining mga kabalaka sa una pa ning panahon. Master na nato ang kabalaka. Mahibaw ani mo ning taong mabalaka na kay mukunot ang agtang. O niya, muana nang wait. Ya, ang iyang mata di na mo pitok. Sa kanaon pa mo, ay. Laum ang iyang panguna-huna. So nag-ingon ng Ginoo, do not worry about tomorrow. Ngano? Kay ang tomorrow kuno will worry about itself. Ang matag pilo sa adlaw, nag-uban kuno ang kabalaka. Tama na. Ingon siya, each day has enough. Ayaw na pagpuy ang kabalaka. Kay kining kabalaka, magahatod bayan ni sa kaguol sa tao. Ang taong magulanon, walay kalipay. Ang taong magulanon, walay kligo. Nawadan sa klipay. Hallelujah. Kaguol. Ang malipayong kasing-kasing, di ba? Maoy maayong tambal. Apan ang masulubon nga kasing-kasing, nagapauga sa bukog. Tiaw mo kung bukog mauga, bisa unsa og haplas ni muna, di ginamaulian. Sayon ra di ang tambal. Kalipay lang. Bisag way kwarta, way bugas, ingna. Ayaw lang atubang sa silingan kay tamayon yun ka. Amen? Ang malipayong kasing-kasing, mao'y labing maayong tambal, apan ang masulubon nga espiritu, nagapauga. Kining mga tao nga anad og kalinaw, anad og kalipay, di ginaganahan og perming samok nga panimalay. Dili wa gilami puy ani sing kasamok. Way lami. Bisan ikaw naman makasulog ag balay nga pati sa muka niya, sige way kalipay na muyo. Ikaw maguna-una ka na asa ka kubusibat ani. Ang grasya sa Ginoo mo palayo. Pero ang pamilya nga malipayon, pamilya nga malinawon, dili lisod ang grasya. Ngano? Ang kinaiya sa Dios kalinaw ug kalipay. Amen.
Kana mag-inistoryahay. Bata na sa Malakias, mag-inistoryahay ta, isgot. Na adi ay siya naminaw. Labi nagmahimaya nimo sama itong nahitabo sa parula. Nagdaig sa Ginoo, na ang Ginoo to, taliwala, naminaw. Muna nga ingon Ginoo, kani may akong mga anak. Oh. Hallelujah, praise the Lord. Thank you, Jesus. So, kumusta ang mga tao nga wala sa Ginoo? Natingala sila. Sinaon siya? Nadisgrasya. Salamat sa Ginoo. Dili, lahi gid ning mga katawhan sa Ginoo. Hallelujah. So, worldly preparation, heavenly preparation. Mas palabihon nato. Ngano nga niingon si Jesus? Marta, ngano nagkapuliki ka? Wala magpasabot na si Jesus nagbadlong sa paningkamot ni Marta, wala. Gisultihan lang siya kay basin mahimong priority na niya. O ang iyang devotion sa Ginoo, wala na. Nakuha ninyo na mga igsoon? Marta, ngano nagkapuliki ka? Usaragi ka nang lang sa tao. O karon nakuha na si Migsoon. Nganong gisultihan man siya niya na? Nganong nagkapuliki ka? Basin baya, Marta, maanad ka ni Ana, mahimong priority na nimo ang kalibutan. O sa dihang mahimong priority, panahon nga magpinili ay na, ang butasyon, mas piliun yun mo ang kalibutan. Oh. Tanawa to si Jesus. Isa to gitapad niya dire, si Barnabas. Kinsa may inyong pili o gipapili ba yung mga tao? Kinsa may buhian? O kinsa may gipili sa mga tao? Oh. Dili si Jesus ang gipili. Ang tulisan, ang kawatan. Ang tikasan, may gipili sa mga tao. Karon, panahon na ron, papilion na yun ang tao. Asa may imo? Marta, nga nung nagkapuliki, gabasin ba yung mga priority na nimo? Pamalandungin ang mga pulong, ang manindog kita. Taas sa magamot, Ginoo, salamat. Kung hisgutan na mo ang pagpangandam, doon ay preparasyon, o kining mga preparasyon nga among ginahimo, Ginoo, dili kami mahilayo diha kanimo. Panalangin ang imong makatawhan, liguna sila ilabi na ning mga panahon na sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. Amen.